Hi guys, good morning. Damong bata na ni sa salo guys. O tanawa, gatakilid na, ba man nagihabuli. Dili na mo ibutang kay kung sa bangko ibutang. Da, tanawa. Nagtakilid na. Oh. Mura nagkuan maas. Mura nagmaas ni oh. Da. Agtakilid na. Agkulob na. Gisuot na niya ang hinatag ni Mana nga si Nina. Wow. Gisuot na. Pahida na sipon. Kay sipon man bata. O, kilid-takilid ng bata. Agtakilid-takilid na mong bata guys, oh. Mag 4 months naman ni siya. Di lang katagdan. Ha? Yes. Ta. Unsa maghangaron ha wala man do sa taas dito ra dapit sa ubos kay agang ngaraon kaniya. Mag 4 months naman ni siya. Muna na iyang resulta. Nagdanhin na mo sa bangko ibutang. Magkuan man di danhin na mo sa salog kay para malargahan siya unsay iyang lihokon. Da para malargahan da unsay agbuhaton unsay kalihok-lihokon sa bata da. Oh. Dagis. Dito yung ano kay tugma ko. Oh, lasige mo. Imo mo agay nagtamsak man agay di pa kadaog sa lawas agay bugat kayo. Na nakatultol naging kuligi pagtutoy sa kamot. Oh, alin. Nagkatultol na gid pagtutoy sa kamot. Unsay lami? Unsay lami sa imong kamot? Ha? Agoy. Di ka daog. Di ka daog sa lawas. Di na kayo siya mauyon guys nga. Kana ang agkakuan na siya. Daw wala sa siya bation, di rin siya kilak-kilak, pero ug naga ni bation aw. Mura gid siya kuan. Da. Hawa dia sa taas kay hangada siya. Hawa lagi dia sa ibabaw ba kay gahangada siya. Narading, nalangaw daghandeng. Nalangaw? Nahay. Hi, gisipon man na. Gisipon man na. Nay. Nay. Hi. Suot na niya si Nina atag manang oh. Yes. Ashush. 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 Nay. Nahay. Na good morning guys. Na good morning guys. Lo, kaning kamot tag pangwan na siya kulob. Nasa damo isa ka bibi guys oh. Na kay mo bibigos ang kuya. Dabibila. Ang pagkasabot na gid siya guys nga naay cellphone na ay kamera. Ano nga on? Ha? Ang pagkasabot na gid siya nga naay kamera. Ano lang ano ka? Hana.
Koreana. Dali sa Koreana. Kor. Kor. Richland. Dali sana. Paminaw ho. Ipos na ho daw. Ipalandungin ang cellphone. Dala din ni ang baboy guys kay di kuan. Painji ka na mo ang kuan. Mo panalugari sa kanaang kanaang ag-inject kay busy iyang kuan na mo pag-injikan ang mga anak ni budak tong nagbi ka buok nagipalayo turod kay pamaak man. Ambot pila buk laki wa mo tan-awa de. Ha? Ang laki dani? Puro de laki na bili. Puro laki na bili. Terus na ba dyan matay de? Puro gid laki siguro. Terus na ba dyan matay de? Hindi na nagbuklaki daw. Ato na yung ipang plastar ang atong bulak guys kay nangakuan na iyang mga sudlanan bitaw nangabungi na unya mura na po siya og nakuan mo nang ipang ilisda na po nako ipang balhin ako sila sa sudlanan. Ano siya guys kay kuan siya antorium ba niya? Antorium kani wa ko nakabalo dani nga ngalan sa buwak pero nindot ni siya nga buwak. Pagka gabi ani kini siya nga buwak manghipos na siya do. Mga hipos na siya pagkabuntag mo bukhad na po na siya. Pwede ra po ni siya sa sulod sa balay na to ibutang guys kini maghambog ni siya. Nakuan maguni kay dadtong dinhi akong igagaw ngayo sila nangayo siya danhi. Ngayo siya nabilin. Anto ni siya nakuan. Nato ni siya ipamalhin sa sudlanan para nga maghambog ni siya. Sa kuya pa doon eh. Pahilot kuno to Agpahilot. Well, Amot niya na sa to ada si nakuan ko siya pagapon yung trabaho. sila buklat mo buhat naman. Tama sa nakuan kay daghan akong sibling dana
Bugbog, pero magtanong ba? Ha? Bugbog, ganun ba? Di man. Kato na kasi di. Napadaganda na oh. Wala pa magaling mo na kon ko. Ha? Wala pa magaling mo na. O kato nabaging naman to tanan. Sige, kuhanin na lang gani kaya igo na lang din ako nagnaganda na dayon. Naman tong nanay kuan na kay igo naman na din ako nagnagan. Ano po siya guys? Oh, hindi po na siya. Kung anong ganun siya kay kuan siya pag ano. Puro laki ang nabilin nga namatay man ang mga badje. Ha? I-flat tanan ah. Richlyn! Koreana! Koreana! Asang sprinkler? Buuin ng kwan de, buwak de. Ayun kaya ito man ikaw nung gani nga wala na dan ha. Kawala na. Mahilo ba? O ano sa uting sida ni?
dito dala ra sa kini do. Kaya Kuan ba ang kuan din kapan-pan muka. ano yan ni Marco dog ba pagpistahin nga niya talisayan dog. Sunod. Kalito na niya karon. Kay Chris, pagpista talisayan di sunod baligya na size. Aw, kwarta ni Marco. Kapa. Gani, lagi sa kabon na gani. Ibu lagi pista talisayan. Siguro na parang ilipin ako sa onda. Wala, ayun. Hello. Ano? Kana ano? Siguro ano? Sabi.
mga saging. Ako na sila magbahay. Tambak nga kita, natambakunan ko. Nakita ko ako na nga kita. Wow. Nailang. Sino? Ano ko ano ng busa naman? Sino ba? Busa na siguro. Isa din ba? Ano gigi ano gigi dalawa ko. Wala ko wala. Ano ko ano ano. Baktin guys, man sila og inject lubog-lubog na rin sila. Nya ilang nanay wala dan ilang nanay kay kuan nilang nanay sa niya. Gipalayo. Kay mamaak man mong gipalayo ilang nanay. Ikaw nakasak? Ha? Wa pa? Kabuang anong upaman mo nangaon? Ada na guys, ako nang gipabutangan sa yuta kay ako nagtanuman na sa kuan gulay.